Karadyo, ani na sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balagtigi. Niya lagi ta din si Rinya. Mao ni ang among dapit. Katong nakit-an nimo nga hayag kaayo og tunay rainbow bisan gabi ina. Asa man ang inyong bay? Wa lagi ko makakita og bay. Nasa ilang sa dagat ang among bay. Ha? Gusto kang moadto sa among bay? Ha? Unsaon man ako nga tubig man na. Di man ko makaginawa kun moadto ko sa ilawom sa tubig. Dili man ko parehas nimo, gamahanan. Ako di ko kaginawa sa ilawom sa tubig. Sayon ra man na. Unsaon man? Tuwit-wit. Dali, paubos. Oh, lah, nipaubos yan si Duwit-Wit. Mituman si mong gisulti. Kuhaan kog himbis ang iyang pako. Usa lang ka himbis. Pwede mangutana? Sige, pangutana lang. Lahi lagi siya nga pagka-butterfly. Musiga siya. Ug himbison kayo iyang mga pako. Tungod kay taga-tubig siya. Lukpo niya pagsuroy ang tibuok kadagatan ug kasapaan. Makaginhawa siya sa ilawom sa tubig tungod kay himbison man siya ug makahimo sab siya sa pagsuroy sa mama kay makalupad man pud siya. Ah, unya, nganong gikuhaan man mo siya og himbis? Para ako ning itaod sa ipapaw sa imong ilong. Ha? Taoran kun mo himbis? Kung taoran kun mo himbis, makaginawa na ko sa ilawom sa tubig. Kaayo, pero may tagal ra. O sige, sige, masugot ko. Ano mag-adto sa kus inyong bahay dito sa ilawom sa tubig? Naa, nabutangan ko naghimbis ang imong ilong. Hala, bisag dili pa ko mo ginawa, makaginawa ko. Kanindot ini. Oh, sige na, tana. Usbon ko una ang akong bayhon. Hala, hala, nahimo kang mermaid. Sirina di ko. Tana! Ambak na sa tubig! Oh, Francel, anak. Hain ka man. Nangtirang. Dool na ta sa balagtigi dahil Laura. Pero nganong anak mo sab siya diha. James, James, ang gisulti sa babae. Nahadlo ko, James. Laura, Laura, bagas Ginoo. Musalig ta niya. O sige, dali, gunit ako. Hala, makalangoy-langoy ko. Makaginawa. Pwede magduwa-duwa ko din sa ilawom sa tubig. Gusto ka? Pagdakop-dakop ta din ilawom sa dagat, kauban na to ang mga isda. Og si Duwitwit. Oh, nindutan niyo eh. Kadaghan sa mga isda. Nindot kay silang mga kolor dito sa amo. Wa ko kakaon og ingon ining isda ah. Dali, ato ta sa mayangob. Daghan ka kataguan didto. Makahimo ta sa paglusot-lusot dito sa mga lungag sa langob. Dali! Langob. Cave. Oh, dili ka ko masaag sa linya kung magdakop-dakop ta didto. Unya, mawa ako ug masaag ko. Dili ko kauli sa amo. Dili ko makita nila ni Mami Laura ug Daddy James. Nganong mahadlok man ka? Nga naaman si Duwitwit. Oh, Tugay na si Duwitwit ining dapita. Sukad pa sa iyang pagkatao. Dili siya masaag, uy. Og nakailan niya ang tanan dinhi. Di ba, Duwitwit? Oh, hala, unsa man ni niya sa kong oo. Bugat lagi ni. Tabang! Ah, Sila nga akong mga amigong isda. Bahawa na mo sa iyang o. Dili mga isda. Kanindot sa mga isda. Ako sila mga suod ni Ikala. Sila ang tulo ka mga isda nga suod kay nako. Ipaila-ila ta ka ha? Kining puwahon nga isda. Madago kayo og silik. Siya si Andor. Kining yellow, siya si Hawhaw. Kining green nga taas kay ikog, si Arong. Hala, kuyawan ninyo mga ngan, oy. Ah, nindota, oy. Na sila mga ngan. Mura kong bata nga, pareha sa salida. Bata nga nakaadto sa ilawom sa dagat ug daghang mga amigong isda. Ninduta din ni uy. Oops! Sige, gugdakog ang akong mga isda, Francine. Dapat ko! Da, ha, da, kusugan yung nilang uy uy. Kadakop ka ko nimo sa imong mga kaubang isda. Na, oh, nuwa sila. Ako silang pangitaon. Dali, duwit, duwit. Nahibaw kong niya na siya. Gipangita na siya ni Ibria. Hindi mo man kong gisuko. Maayo kay nagkasuod na kamo sa bata. Kinahanglang anhi lang dinhi ang iyang inahan. Ug gamiton ko ang iyang anak. Anhi ko papuya ang iyang anak. Kinahanglang mo kumpiyansa kanimo kanang bata. Kunia na siya nako. Ari na kanako si Ibria. Yeah! Pero haring Aqualos, dili pa man na nato imo karon dayon. Nahibaw ko. Wa siya ilabot sa kontrata ug kinahanglan mapakaon ta siya sa ata ni Kraken, ang inahan ni Okto. Mato pa kita niya nga sa ginghari at imong amahan, haring Aqualos. Nahibaw ko. Ug wa lang unta ko mahupdi sa ata ni Kraken. Karon gyud unta dayon pakaon ko siya. Kaluoy. Kinsay looy. Ah, uwa haring Aqualos, ari nako. Mulampos daw niya ako, Ibria! Mulampos! James, wa din ang bata. Ginoo ko. Hain makatao si Francel. Magkaduha na yung higayon. Gatong gipagita ang bata. Ay, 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 kasakit sa akong hawak. Ay, ay! Niapas dito ninyo! Kasakit ning hawak ko. Are, sa ba nakitaan? Nakitaan na sa Dong Francel. Wa gyud noy. Nahawa gyud ay din eh. Asa man gyud kadto siya paingon. Ay, kay, awa, dinhi man gyud siya paingon kay siya dang mibarog ko kay naligid biya ko. Ako nakita nga dinhi niyang rombo. Da, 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 da. Ah, ah, ya, sila nga. Ay, Day Laura! Ah, sila, ah, sila. Day! Day! Day, day, day! May ibalita ko ninyo, Day! Kabayon. Unsa ka na ng tirang? Ay, dunay nakakita sa bata kagabi, ha? Oy, Ha? Hain ang akong anak. O, unya lang tira. Ay, si Agre nga nagpuyo di layo din hi mo ay nakakita, day. Oy. Nga doon ako na'y batang nagpaingon din hi. Ug lingaw kuno kaayo. Ingon sa dunay kauban. Unsa? Ang wa mangita nakakita, kita nangita wa kita. Ay, ba, okay Nga na. nga no nakakita mo siya. Iya dang gili ili layo ra man to ilaha. Ay, ay, amaw! Naara sa ibabaw ilaha, oh. Layo ra tuod ang ilagikan din, he. Pero padungawan ra na niyang balagtigi. Naara lagi din ni ang imong anak. Ay, naara lagi din, Oo, he. lagi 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 sakto sa agring sakto. Kay ang akong pagtuon niya paingon din hing bata. Na wasay ko ko. James, dunay ka binuang sa atong anak. Oy, Dunay ka binuang. hala hala. Hala. Ang isulti sa mong babae. Day. Basin og... Ay kahadlok day. Basin og... Wasay ko day, wasay ko. Dili. Ay kahadlok, wasay ko day, wasay ko day. Ay kahadlok day. Francine, Oy, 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 anak! oy, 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 oy. Oy! Aray, may sakit man akong dunggan. Mura mag dinamit tawag sa kungan. Kasakit sa kundunggan. Hain mapunto sa sirinyo. Ang mga amigang isda raman niyang ako nakitaan. Iyak akong gibiyaan. Do it, wait. Mugawas lang ta din sa langob na. Mitando si Do it, wait. Ingon siya. Hapit ng oras nga di ko magkaginawa din is ilawom sa tubig. Ngit-ngit ba din eh. Ug di na ko kaginawa. Mamatay gyud ko. Ah, ha? Imo kong pakuhaon niya sa imong imbis? Aron di ko malumos? Ah, pakuhaan ko nimo usab aron di ko malumos? Ah, sige, sige. Pero hain man ka sa sirinyo. Ang tubig milihok. Nahuyog. Ah, ah, Kaya ko sa isda. Ah, shark! Dako kayo! Patay na ko ini! Mutago ko! Oh, mutago ko! sa mga bato. Mami Laura! Mami! Oh, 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 di ko masaba, duit, wait. Di ko masaba. Oh, ang mata si Shark. Di ko kayo. Nitanaw din ang dapita. Nahadlo ko, duit, wait. Nalingaw ko sa anak ni Ibria. Hadlo kayo siyang nakakita sa iho. Mitago siya silahong sa bato. Nindot tuwaan ang mga tao. Pasayawon sila sa akong dakong pan. Francine? Tuwit-tuwit? Hay naman mo! Napa ba mo din he? Ah, si Duwit-tuwit. Niyapaingon din he. Tuwit-tuwit, hain si Francine! Ah! Tingog ni Francine! Ah! Gisgan niya kuyog ang bato. Mabuha ang bato nga. Akong kitaguan. Iya lagi ko makaon. Masuod ko siyang baba. Iya kong kaunon. Ayaw! Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!